spiritual teacher said this: be kind to unkind people. They need it the most. Pakitaig kaayo ang mga tao nga dili maayo tungod kay sila maoy nanginahanglan niini pag-ayo. Mga igsoon, sa Ebanghelyo nato karon from the Gospel of St. Matthew chapter 5 verses 38 to 42. Si Jesus miingon, "Love your enemies and pray for those who persecute you." Sa tanang mga sugo ni Jesus, usa ni sa pinaka challenging sa tanan. Sa iyang wali ni aning pari, miingon sa mga nanimba, "Kinsa ninyo dinhi ang nakapasaylo na sa mga kaaway? Palihog, isa ka ang kamot." Sus, mga 1/4 ra sa tibuok simbahan ang ni pataas og kamot. Unya, miingon ang pari, "Kinsa dinhi be kanang nagtinguha? Bisa na lang plano ba nga magpasaylo sa mga kaaway? Palihog, isa ka ang kamot." Daghan-daghan na ang misaka sa kamot. Mga katunga sa nanimba sa simbahan, may pataas sa ilang kamot. Pero nahinungan sa pari, ang usa ka tigulang nga lalaki, di harap naglingkod dool sa tubangan. "Wag yun mo sakag kamot." Gidool siya sa pari, niya giingnan, "Yo, tigulang na raba kayo? Hapit na raba ka mubalik sa Ginoo? Siya rog di ka makapasaylo sa imong kaaway." Unya kay mitubag man ang tigulang, "Padre, wag ko'y kaaway." Nakurat ang pari, "Ha? Wag yung kaaway?" Unya miingon ang tigulang niya, "Padre, wa na ko'y kaaway. Patay na silang tanan." Mga igsoon, kasagaran nato, no? Gusto gyud ta nga manabla sa mga tao nga nakapasakit nato. Kung gipasakitan ta, pasakitan sad nato siya og balos. Mao ni ang eye for an eye kind of justice. Mao ni hustisya sa karaang panahon o gani sa daghang mga tao karong panahon na. Pero mga igsoon, karong adlaw, si Jesus nagdasig nato nga mo level up og musunod ta ba sa paagi sa Dios. Higugmaon nato ang mga tao nga giisip nato nga kaaway. Nganuman, matud pa ni Jesus, ingon niini manggod ang atong langitnong amahan. Sa walay pagpili, ang amahan nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga taong daotan. This is complete loving as contrasted to our incomplete way of loving. Incomplete love means loving only certain people or loving those who do good for us. Si Jesus nangutana, "If you love those who love you, what recompense will you have?" Bisan ang mga kubrador sa buhis, bisan gani ang mga tao nga wa'y pagtuo og Dios, magbuhat man ana, unsa may nakalahi nato? "Love your enemies and pray for those who persecute you, that you may be children of your heavenly Father." Mga igsoon, gipaklaro gyud ni Jesus dinhi ang angay nato nga buhaton aron mahimong lahi kaysa mga tao nga wala musunod sa panig-ingnan sa Dios. Sa paghigugma, pagpasaylo ug kaaway, mahimo kitang children of God, mga anak sa Dios. Tingani ang labing importante nga pangutana karong adlaw, mga igsoon, mao kini. Unsa man nato paghigugma ang atong mga kaaway? Ang tinuod nga gugma, ipasabuta, dili lang emosyon, dili lang put intention. Kinahanglan na agid tay buhaton. Unya nga tong buhaton, mamunga gyud na siya og kaayo.
Loving enemies, first of all, means doing no harm to them. Instead, we should think and do what contributes for their well-being. Nga nag-una ni ini mga igsoon, gipadayag ni Kristo kanato, mao ang pag-ampo. Pag-ampo alang sa mga taong nagpasakit nato. Unsa man nga matang sa pag-ampo, kana bang mga liupo ta sa Ginoo? Alang sa ilang kaayuhan, alang sa ilang kabag-uhan, o alang sa ilahang kaluwasan. Lord, please help these people find their way to you. Mag-ampo ta, alang sa ilang kaayuhan, dili alang sa ilang kaparutan, o dili alang sa ilang kalaglagan. Gawa sa pag-ampo, mga isoon, mahimo sab nato ang paglihok alang sa pagsinabtanay, pinaagi sa pagpakidialog o pagtunol o kamot alang sa kahiuliay. No? Ang pagpasaylo mao'y nindot nga kaayuhan nga atong mahatag sa laing tao. O gani mga igsoon, mahimo usab nato nga ipakita ang gugma sa kaaway, pinaagi sa pagtabang alang sa ilahang kaugmaran sa kinabuhi. Bisan gani kun kini mag-apil pa og pagsakripisyo sa ato ang kaugalingon. Mahinumdum lang ko sa usa ka tawo nga nagpatambag sa pari kay grabe man gid ang iyang bikil sa iyang silingan nga negosyante. Ang iyaha tindahan niya gamay niya ang iyang atbang dako nga tindahan lupi gid siya. Niyang kapait kay pasingitan sa pirmi ba. Mo nagpatambag sa pari ug sa iyang buhaton. Unya ningon ang pari niya. Brad, kung ako ikaw, matagbuntag sa iyo. Ato ba nga ang imong tindahan nga gamay? Unya, pag-pray. Pray over, no? Sa imong tindahan. Unya, di human imong ampo, ato ba nga po itong imong kaatbang? Di mo silingan niya kompetensya. Nya, pag-ampo po sa Ginoo, alang sa iyang kaayuhan. No? Nga mulambo ang maong tindahan. Sus, ingon ang tao, binuang manay mo padre. Saan ko taon ako pag-ampo para niya? Nga kinakontrahan ako na. Naningon ang pari, suway lang lagi. Suway lang. Niya, balik din niya ako after 3 months. Sus, sabi ninyo mga isoon, after 3 months, nibalik ito maong taong. Sus, pagbalik niya, nangumusta ang pari, o kumusta brad? Kumusta yung tindahan? Niya, niingon ang tao, padre, ang akong tindahan, sirado na. Ha? Nasirado na? Luya ko din taon, ganun man. Di, padre, nasirado na. Kay ako karon gihire ko sa nag-iya sa atbang tindahan nga dako. Gihire ko niya nga ako na'y manager sa tibok tindahan. O niya, ang akong tindahan, isira na lang. Anyway, mas dako man ang akong sweldo isip manager na makita. Mga igsoon, kinahanglan ni og pagtuo. Ining pagtuo, gika sa itong kasing-kasing ba? Nga ang tanan nato nga buhaton bisan pa sa tong kaaway na adyoy bunga nga kaayo. So wa ilang gyud. Mga igsoon, base sa kasinatian no, bisan ako personal nga mga experiences, naman di mga tao nga makapasakit nato, basi gatuo mo og kaming pare di mi mapasakitan. Mapasakitan ako many times. Na mga tao gyud nga mangaway nato bisan wa hinungdan. Na mga tao nga magbas nato. Magsultig daotan na to, manglibag na to, manaot na to. Ako personally, I offer them all to God. Just pag-ampo lang. No? Pag-ampo lang, mapasaylo sila, makasabot na sila sa ilang gibuhat. Kunyabi ninyo, unas tanan, makaayo nila ba? No? Sila di gin malayo na ko, bisan to, karugyan mauli naman. No? Gani ka itong mga tao nagpasakit na ko, ako na po'y nagkasal nila, ako na po'y nagbunyag sa ilang mga anak. Ay mga butang inana ba? Niya, ang pamilya, suod na gihapon na ito ba? No? Kaya na adyo'y bungang kaayo sa tanato nga pag-ampo nga ito sa Ginoo. Alang sa mga tao nga nakapasakit na ito. Unya, saan ako, malinawon. Magabi, makatog ng tarong, tungod kayo, wak man ta maghambin o kasakit dire. God works in mysterious ways. Para sa ubang mga tao, binuang kini. Pero inana man, ang gugma sa Diyos, murag binuang. Pero dako kaayog kaayuhan. Sa iyang sulat nga to sa Garoma, si San Pablo mga igsoon at pahinumdum na to, God proves His love for us in that while we were still sinners, Christ died for us.
While we were enemies, we were reconciled to God. Romans 5 verses 8 to 10. Mga isuon, hinaut makadasig kini ninyo ang gibuhat sa Ginoo nato atong buhaton ngadto sa atong isigkatawo. And we always remember to be kind to unkind people because they need it the most.